Usa ka lalaking giingong nanulis ang patay human na pusilan sa mirespondeng naka-off-duty nga pulis sa Taguluan, Misamis Oriental. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dead on arrival sa ospital ang 22 anyos nga si Mac Jonet Cantiveros, suspect sa matud pa robbery incident sa barangay Kasinglot, Taguluan sa Misamis Oriental pasado alas 6 sa buntag adlawng Lunes. Sa investigasyon sa kapulisan, giransak sa suspect ang usa ka 10-wheeler truck nga nakaparada sa maong barangay ug gitangag niini ang 8,000 pesos nga cash, lakip personal nga gamit sa tag-iya. Apan paspas nga nakapangayo og tabang ang BPAT member sa off-duty nga pulis nga ilang silingan ug narespondihan ang hitabo. Ang katong BPAT members nagtawag pud atong pulis niya nga silingan nga mailhan nato nga si PSSG kani ang Oscar Kent Mabayo. Ilahang nasapon ang maong suspect dito na nakasulod sa kaning abandonado nga lote. Oo, dito na base sa report nagpaila si Mabayo nga pulisya pero gitiunan siya sa maong suspect sa iyahang pusil. Mao to nga napusilan pod ni Mabayo kay para lang mga ma-neutralize. Samad sa pa nga bahin ang naangkon sa suspect ug dali kining gidala sa ospital apan gideklara kining patay sa doktor. Nakuha gikan sa posisyon sa suspect ang usa ka .38 revolver, upat ka mga bala ug ang 8,000 pesos nga kwarta nga gituohang nakuha sa suspect gikan sa maong truck. Sa karon gipaubos na sa paraffin test ug ballistic examination ang maong pulis samtang maglusad sab og motu proprio investigation ang Provincial Internal Affairs Service sa PNP. So masking off-duty ang police sir, anytime nga nay mangayo og assistance mo respondi gyud. Masuta gyud nga adunay kalapasan ang maong pulis, magatubang siya og kaning administrative nga case sir. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.